Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, akong tibaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong tibaya sa mga katawhan sa Diocese sa Pagadian. Hapit na gyud moabot nga ordinahan pagka-obispo si Bishop-elect Ronald Anthony Timoner karong Pitsa 13, Agosto 13, 2025 dinha sa Katedral sa Pagadian sa mga alas 9 sa buntag. O ako din pasalamat sa mga tao nga mitabang aron ang selebrasyon sa St. John Mary Vianney Fiesta usa ka mabulukon. Salamat sa Bugas family nga mitabang gayod aron kami ang mga kaparian hatagan og lunch sa Pitsa 4. Salamat usab sa mga kaparian nga mitambayayong gayod, sa mga kaparian nga mitambong, sa mga kaparian nga miuban. Usamang gud kini kapag pakita sa atong unity kadtong mga pari nga wala kauban, tingali doon na sila mga rason, pero kulang yun ang ato nga pagpakita sa atong pakigsuod kay wala man kita mohimo og sakripisyo. Kinigong panaghigalaay na amangyoy sakripisyo, na amangyoy renunciation, na amangyoy buhaton nga detachment. Pero kung ikaw wala mohimo niini, dili ka magmalipayon kay wala man ka mahiapil sa grupo. Ako pong pasalamat ni Father Diding Aguilar nga og ni Father Zaki Montefalcon og sa PPC o sa Finance Council sa St. Isidro Parish dina sa Calamba, Misamis Occidental. Salamat kaayo sa usa ka malipayon o usa ka makining sumptuous lunch. Salamat kaayo ninyo, Father Diding, Father Saki, o sa mga miyembro sa PPC o sa Finance Council. Karong adlaw po di ay amo pong buhaton ang budget hearing sa kining Archdiocesan Commission on Education. Muadto kami sa eskwelahan sa Mount Carmel High School sa Balyangaw sa buntag. Ug salamat ngadto ni Father Roger Taguran ug ingong manusab ni Sir Maiko Diangka, ang principal dinha sa Mount Carmel High School dinha sa Balyangaw. Ug ini kahapon muadto kami sa Holy Rosary Academy dinha sa Sapang Dalaga. Ang ato nga principal mao si Sir Dexter Obradas ug ang ato nga school director mao sa Reverendo Padre Derry Ascuna. Ug ini kahuybes Pitsa 7 ang Archdiocesan Commission on Education Board members muadto sa Sacred Heart College of Calamba Incorporated High School Department nga ang ilang principal mao si Ma'am Rosalyn Taklog o inig ka Pitsa 8 Biyernes duna kitay misa dina sa St. John Mary Vianney Cemetery sa mga akong hangyoon si Padre Sermi nga buhaton nato sa alas 8:30 sa buntag. Aron kami ang board sa ang board sa Osamis Cathedral School of the Immaculate Conception Incorporated adunay buhaton nga meeting diri sa akong opisina sa mga alas 11 sa udto. Usamo kay ang atong schedule sa nining semana. Ari kita sa atong ebanghelyo karong adlaw ang piyesta sa Transfiguration of the Lord karon kay Agosto 6, piyesta karon sa Transfiguration of the Lord. Ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Mga usa ka semana human siya magsulti nining mga butanga, gidala ni Jesus si Pedro, Juan ug si Santiago ug nanunga sila sa usa ka bungtod aron magampo. Samtang nagampo siya, nausab ang iyang panagway
ug migilak ang iyang saput sa kaputi. Ug sa kalit mitungha ang duha ka tawo nga nakigsulti kaniya. Sila mao si Moises ug si Elias nga mipakita uban sa langitnong himaya nga nakigsulti kang Hesus may tungod sa iyang kamatayon didto sa Jerusalem. Nahikatulog pag-ayo si Pedro ug ang iyang mga kauban apan nahigmata sila ug nakakita sa himaya ni Hesus ug sa duha ka tawo nga nagbarog tupad kaniya. Sa diya nga ang duha ka tawo mobiya na kang Hesus, ningon si Pedro kaniya, magtutudlo, maayo gayon nga aniya kita dinhi, magbuhat kamig tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug ang usa alang kang Elias. Sa tinuray, wala siya makasabot sa iyang gipanulti. Samtang nagsulti pa siya, mitungha ang usa ka panganod ug milandong kanila, ug nangahadlok ang mga tinun-an sa diha nga ang panganod mipatungod kanila. Unya may tingog sa panganod nga miingon, kini mao ang akong anak nga akong gipili, pamatian ninyo siya. Sa pagkahanaw na sa tingog, si Jesus na lamang ang nahibilin. Wala magsaba ang mga tinun-an, mahitungod dining tanan. Ug niadtong higayon na walay usa ka butang sa ilang nakita nga gisugilon nila kang bisan kinsa. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, sa kunang gikaingon, ato karong gisaulog ang kapistahan sa Transfiguration of the Lord. O kini nahitabo dito sa bukid sa Tabor. Ginaingon nga dinha sa bukid anaa ang gitawag og revelation ug ang pag-ampo. Ginaingon nga, for Jesus the mountain becomes a place of revelation and of prayer. Nga naman nga ang bukid mao man ang lugar diin ipakita ang kamatuoran, ang pagpadayag o ingon man usab lugar sa pag-ampo. Una sa tanan atong hinumduman nga si Jesus mitungas siya sa usa ka bungtod o ginaingon nga didto kini sa Mount Tabor. O didto sa iyang pagtungas gaampo siya. Sa diya miabot na siya sa bukid, nagampo siya. Ako wala pa ko kaadto kaayo nining Mount Tabor. Akong gipangandoy nga moadto usab ako niini. Mutanaw ako ug akong paningkamutan nga makakita kita naning maong lugara kay nindot man nga ato gayon nga masaksihan, maadto mahikap ang maong lugar. Sa ako nang gikaingon, ang bukid maoy usa ka pamaagi diin ipakanaog ipakita ang revelasyon o ingon man usab ang pagpangamuyo. Atong hinumduman nga dinhi sa bukid sa Tabor, gipakita dinha nga si Jesus mao gayud ang matuod nga Dios ug matuod nga tawo. Gani nakigistorya man kaniya ang duha kabanggiitan nga tawo sa karaang testamento, si Moises, the greatest lawgiver, kay pinagi ni Moises iya mang gidala ang 10 Commandments, o si Elias, ang forceful prophet of Israel. Kanabitang usagid siya ka timaan pod sa pagsulti sa kamatuoran o sa kapropeta, si Elijah, si Elias. Mao nga gipakita didto sa Mount Tabor sa panahon sa Transfiguration ni Jesus ang duha ka banggiitan nga tao sa karaang testamento, si Moises o si Elijah. O ang atong Ginoo dinha sa Mount Tabor nagpakita usab pinaagi sa usa ka panganod, usa ka kining the presence of the cloud around Jesus was symbolic of God's presence. Akong usbon nagpakita si Moises o si Elias, duha ka
dagko nga tao sa karaang testamento. Si Moises mao ang giatagan sa napulo ka sugo, the law giver, o si Elias ang usa ka forceful prophet. Gani siya man gyud ang nagampo aron nga muhatag og ulan ang atong Ginoo tungod kaniadtong lugara didto sa Israel. 3 ka tuig ug tunga wala man mag-ulan, pero pinagi siyang pagampo ug pinagi usab sa iyang pagkapropeta, daghan gud siya nahimo. Ug sa atong ebanghelyo sa kunang gikaingon, ang bukid didto sa bukid si Jesus nagampo, o dinha usab sa iyang pagampo gipakita usab kinsa si Jesus. Mao man bitaw nga dinhi sa ato nga kapistahan sa Transfiguration, nadungog nila ni Juan sa tulo ka mga disipulo nga gipauban ni Jesus. Sila si Pedro, Juan ug si Santiago. Ilang nadungog ang pulong nga nagaingon, kini mao ang akong anak nga akong gipili, pamatian ninyo siya. Nindot kaayo kini tungod kay dinhi atong nakita ang pagkatawhanon ni Jesus, but at the same time ato usab nga nakita nga siya giangkon sa amahan, sa Dios Amahan, nga siya anak, ug tungod niini gipinahan ang mga disipulo nga mamati kaniya. Kini bitong listen to him. Kini yung pagpamati sa pulong sa Dios. Doon naman yun na'y kinibitang giubanan magyud na nga atong buhaton ang pulong sa Dios. Kay dili man kumplito nga mamati ka lang. Kumplito gayod ang atong pagpamati kung kini atong buhaton. Mauna nga ginaingon nga there should be kinibitang dunagyoy panagiusa sa pagpamati sa pulong sa Dios o sa paghimo sa pulong sa Dios. Ikaw nga namati nako karon, nakadungog ikaw sa mga pagtulunan sa ebanghelyo. Hinaot nga dili lang kini imong gipalapos sa imong dughan, sa imong dunggan, kundi imo gining gipatidlom sa imong kasing-kasing. Usbon ko, dili kompleto ang atong pagpamati kung wala kini nato buhata ang pulong sa Dios. The Word of God should be put into action in order that this Word of God which we have listened to will really have an impact in our life. Dili man na insakto. It is not enough that we only listen to the Word of God, but we need to complete the process. As we listen to the Word of God, we have also to do it. Mubitaw na nga, kinibitaw importante yun kaayo, nga faith is put into action. Ang pagtuo, atong yung gihimo, atong gibuhat. Ug mao kini ang gisulti sa amahan. Kini mao nga akong anak, nga akong gipili, pamatian ninyo siya. Mga igsuon, hinaut-unta, nga dinhi sa itong pagsaulog, sa Transfiguration, sa pista sa Transfiguration, din ang atong Ginoo, ang iyang panagway giusab, kita usab unta, makahuna-huna, nga ato yung talikdan ng pagpakasala. Ako man perming gibalik-balik, dili man sayon, nga talikdan ng pagpakasala. Kay nindot mo yun kaayo, kay kinigong yawa, kining satanas, kinigong demonyo, nindot mo yun kayo siya, nga musulti nimo, buhata ka na, lami yung ka na kaayo. Pero ato yung hinumduman, nga atong talikdan yun, ang paghimog dautan, pagpakasala. Ikaw nga namati nako karon, hinaot nga imo kining buhaton, atong buhaton, maningkamot kita, mangayo kita grasya sa Ginoo, atong ingnon ang Ginoo, Ginoo. Dili mo ko gusto nga mupuyo ning akong pagpakasala. Liguna in taon ako, mangayo kita og tabang ni Mama Mary, nga unta ikita iyang iampo aron natagan kita sa grasya
nga atong gikinahanglan. Usbon ko ha, ang piyesta sa Transfiguration, usa ka hagit nato nga sama nga si Jesus na usab ang iyang panagway didto sa bungtod sa Tabor nga gisaksihan nila ni Pedro, Juan ug ni Santiago. Importante usab nga dunay kausaban ang atong kinabuhi aron mahisama kita sa atong Ginoo nga dunay kausaban ang iyang dagway, kita usab unta dunay kausaban sa atong kinabuhi. Maningkamot kita nga muampo, maningkamot kita nga diha sa atong pag-ampo ato kining ubanan sa atong pagbuhat niini. Unsay atong giampo ato kini nga puy-an. Dili sayon, lisod kini, pero musangpit kita sa panabang sa mga Birhen Maria, ang Birhen sa kuta, nga iampo kita niya aron lig-unon kita ug dili na mubalik sa pagpakasala. Usbon ko, piyesta karon sa Transfiguration o usa kini kahagit diin ang atong Ginoo gaampo didto sa bungtod o gipakita didto ang mensahe kinsa siya nga siya mao ang anak nga pinili. Usa kita giingnan pamatia ninyo siya o ato pong hinumduman nga dinha niyang maong bungtod kita giauhag usab nga kita magmahimong magmaampuon. Pinaagi niini adunay kausaban ang atong kinabuhi. Ang pag-ampo din atong gipuy-an unsa ang pag-ampo. Hinuton ta nga mao kini ang leksyon nga ato nga mapupo nining kapistahan ni sa Transfigurasyon. Hinauton ta nga magpuyo kita sa pagkabalaan kay ato manggipuy-an nga adunay kausaban ang atong kinabuhi. Dito sa bungtod, adunay kausaban ang naong ni Hesus. Dinhi usab sa patag, maningkamot kita nga atong puy-an ang kausaban sa kinabuhi. Igsuon, ang mayong balita nga maong pulong ni Hesus, ang iyang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab akong usbon pag-ingon nga karong adlaw, pizza size sa buntag, moadto ako sa mga alas 9 sa buntag, mao ang budget hearing dito sa Our Lady of Mount Carmel High School. Diin ang atong principal mao si Sir Jangka, si Sir Mario Jangka. Ingon man usab ini kahapon ug ang school director dinha sa Our Lady of Mount Carmel sa Balyangaw mao si Father Roger Taguran. Ug dinha usab ini kahapon mga alas 2 adto kami sa Holy Rosary Academy dinha sa Sapang Dalaga, ug ang principal mao si Sir Dexter Obradas ug ang school director mao si Father Derry Ascuna. Ug dinha usab ini kaugma pizza city Huwebes mao ang budget hearing dito sa Sacred Heart College of Calamba High School Department. Din ang principal mao si Ma'am Rosalyn Taclob ug ang school director mao sa Reverendo Padre Fernando Diding Aguilar Jr. Busa ninyong tanan, ako usab muhagit kaninyo nga muadto kita sa Birhen sa kuta. Dili lang kay kita muduaw o muadto nga magmalipayon dinha sa Wellness Park. Muadto usab kita sa Birhen sa kuta. Mudagkot kitag kandila, muampo kita og atong paningkamitan usab nga aduna kitay isabit bahin sa pangamuyo og pag-ampo. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ko ha nga ang kapistahan alang dinha sa pagmisa sa menteryo nga kansang kapilya gihalad ni St. John Meridiani. Ang piyesta dinha sa menteryo sa St. John Meridiani
atong gihimo sa Pitsa 8. Busa ang atong misa alas 8:30 sa buntag, kay inig alas 11 adunay kami meeting, ang meeting sa Board of Directors sa Ozamis Cathedral School of the Immaculate Conception. Ang pangalia sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kinatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. God bless. Mabuhay tayong lahat.